Karon man wala mga langgam sa kuha. Kaya mo pa, ay nahutang pagkaon. Ah, magpatay gurom kay mga langgam. Ang isa ni Kit Kera sa kuha. Kamusta na mo, mga langgam? Okay na mo? Gamayan ninyo mga utok koy. Karon, kaustorya na ko mga isda. Kamusta na yung ginikanan? Kaya na mo diya? Kao, saan naman ka? Kaya siya ako ang amigo. Sama, kamusta naman ka? Kamusta imong pagpuyo diya? Kumusta ni Suro? 여보세요. 사랑해요. Storya sa ko ah. Hi. Kaya, kaya ka nawag sa ko karon. Oh, hello. Kana tingog sa ko ang isa ka parrot. Hello, parrot. Kamusta ka diya? Kaya ka nagpuyo diya? Kamusta mo pagpuyo? Kana isa di na siya mohawas ko ah. Oh, si pangalan mo? Dukay na ka diya? Oh, 감사합니다. Wala ko'y pagkaon. Kana mga tao nila. Okay. Sa pangalan mo? Kana isa kay kamay kay langgam. Tuod-tuod ko ang ulo oh. Storya-storya sila. Kamusta na mo? Kamusta pagpuyo niyo niya? Kaya mo na sa taas? Naghan ka sila sa taas oh. Oh, kala mo duol sila sa kuha. Oh, manoo sila oh. Ah, mga patay gutom kay mga langgam. Kakit-kit sila sa kuha. Oh, tanawa niyo. Oh, kay mo duol sa kuha. Oh. Alam do sa kuha tanan. Kat-kat sila. Oh, na, batok sa kuha isa. Ang uban na sa ulo na ko. Sa kong ulo ang tanan. Ka, tanawa siya. Oh, ang isa rin na mo hawas ko. Ikaw, kasi ka mo lupal. Kumusta pakpak ni mo? Oh, nagpugad sila sa kong ulo. Nangitlog na sa kong ulo upan. Kamusta naman niyo? Naghagat ko. Naghalakay sila sa kong ulo. Naghihimo lang puga ng ulo ko. Oh, kamusta na mo? Oh, daghala na oh. Oh, lipayan ako ay hi. Hi, parrot. Oh, malas sila ko mga amigo riyo. Kanya pakaon ako sila perminti mong ganahan ka sa skoa. Ang isa na nagbatog sa kuwang dalongga na isa. Kamusta ka na sa kong dalonggam? Ah, gikalokan niya akong dalonggam. Oh, thank you kayo. Salamat kayo ninyo. Oh, di pa naka-storya na ko karon sa nag-request og parrot. Mano parrot rin. Hello, parrot. Hello, storya parrot. Kaya ka niya? Okay ra ka? Gusto siya mo hawa, yang ko gusto siya mo abreo. Kani kauban ako sa kuya. Dukaya ka rin kuya? Dugay na ko. Oo. Koratan ka sa kuya kuya. Oo. Ay, idol, idol. Oh, i-create sila sa imo tanan. O karon mo ni siya si pangalan sa parrot. Toby, Toby. Si Toby. Mo ni si Toby ganiya. Hi, Toby. Yeah, Toby. Hi, Toby. 여보세요. Amang eh sa kuya. Hamang pungolog ang mga parrot diri. Di siya makastorya. Oh. Ah, mukhaula siya. Ah, kumusta na ka niya? Kaya ka? Oh, gitabong na niya ang pagkaon. Oh, tabunin mo pagkaon, kikaon ulit tanan. Oh. Ay, ah, lahi ang gikaon, gikaon niya akong kamot. Toby. Tobe, ay kaon akong kamot, Tobe. Oh, hadlok siya sa kuha. Dali ka, Toby oh. Oh. Yan. Oh, hi, Tobe. Aga! Wala gubuan na. Ayaw ko kuboy Tobe. Ayaw ko kuboy Tobe. Ako paka. Oh, kangkay sila dito. Puyo, kangkay langgam. Oh. Hello, Tobe. Hello, Tobe. Say hello, Tobe. Okay na po. Alo, ni tingog. Ay, nagduol sila. Ah. Ay, paano lang isa kaya. Basig magtungog tupa. Hello, si pangalan ni mo? Ah, si pangalan ni mo? Isog kay kag tinanawan sa ko ah. Nganong wa kay pilok? Nganong diretso mata ni mo? Nganong budlat kay kag mata lang kam? Apay ang amigo ni duha ka box si Yellow si Grim. Si pangalan ni mo? Istorya po, istorya ako. Nganong na kay makikasukos ko ah? Ang makikalagot ko ano? Di siya mo tingog na siya kalagot ko ah. 안녕하세요. 여보세요. Kabalo ka mag-Korean? Kalunta ka sa Korea. Tanawa ra nga oh. Giyamiran na ko niya. Oh, tanay ang mga gagmay oh. Oh. Storya ka? Storya raw siya karon linggi ko. Storya ko. Story. Ay pagdukot-duko, mura magkagway batasan. Parang panlupa ng ubod ko ah. Daghan kaya. Napaisa nagkamay ra sa ilalom. Ah, maalis sa Malagos. Ah, daghan kay ko kalaga oh. Ah, tingog mo, tingog mo. Ah. Hi. Saan naman ang upanan eh? Si Ruby, Ruby. Si Rupi. Hi, Rupi! Sa pangalan ni mo? Ang lupat sila sa kong ulo. Doon mo sa kuha, mga langgam. Doon mo. Ay! Doon mo sa kuha. Ikit-kit na niya ako ang tutoy. Ikit-kit niya ako tutoy. Bastos niya si Roy. Manupsop siya tutoy. Wala may gatas, Ruby. Nawa ko'y gatas, Rupi. Kora kong tutoy, pero wako'y karas. O, kana sila. Kamusta naman nila? Kira mo? Kira mo? Doon lang yung naongo. Doon lang naon ninyo. O. O, muna sila malanggam di. Kumusta niya? Doon lang mong naongo. O. Doon lang mong naong. O. Salamat kayo. Kuya, salamat kayo. Thank you kayo kay Ruby. Kay di sa mo storya. Ruby. Kira ka, Ruby? Ruby. Stricta man ni si Ruby, stricta. Stricta kay Karubi, wala ba kay pilok? Diretso ka mata. Budlat kay kag mata oh. Oh, hi Ruby. Kiss, Ruby, kiss. Kiss Ruby kiss. Kiss ako Ruby. Mura kag nakikalagot si mong kinabuhi. Kiss na siya, koy. Kare kiss ako ah, kiss. Kiss, kiss, kiss. Kiss ayaw ako. Oh, kiss ko, kiss. Oh. Hello, kumusta ra ka? Basig itihan ko nimo. Oh. Ayo, kumusta ra ka? Oh, dukay ra ka rin. Basig suyo po niya ako mata. Dukay ra ka rin po yo. Hello. Isa hi, hello. Sayaw, budot. Teo, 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 ti, ti, teo, teo, teo. Teo, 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 ti, ti, teo, teo, teo. Teo, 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 ti, ti, teo, teo, teo. Kara, sayo na, sayo. Ayo. Ayo. Thank you kayo, kuya. Thank you kayo. 감사합니다. 감사합니다. 여보세요.